Isang bingay, pagtuo ka na sige patunhay. Pulong sa Diyos, papamati sa kabus sakramento. O papangalat maoy matuod nga kalipay. Kapag mata sa buntag nga masanag, gugma sa isig at tawa atong ihatag sa buhat o pulong nga matarong kinabuhi sa patuo kanunayong matuod sa pagsulay o karisdanan paglaumang hala sa kinabuhing gaway kapatyasan sa pagampo o pag-alaga Diyos magpalikon kanunay maguban. Isang bingay, patuho ka na sige patunhay. Pulong sa Diyos, pagpamati sa kabus sakramento. O pagpangalan maoy matuod na kaligamalandong sa pulong sa Ginoo. Maoy iwag sa dala ni Kristo. Pagkamahigog maon o pagkamalumo o pasaylo maoy hagit sa pagka-Kristiyano. Sa mga sakramento sa simbahan, presensya sa Diyos kita magrasyahan.